Ginoong Dios, kaluy-ana ang imong lungsod tungod sa imong gugma nga walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapasan, intawon papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab. Karong Domingguha, musulod na kita sa balaang panahon sa kasaulugan sa Semana Santa. Ug karong Domingo, atong gisaulog ang pagpasakit sa atong Ginoong Hesus. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo, mga igsuon, nga nakalapas sa kog dakong uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo, mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tawo si Hesukristo among Manunubos, nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinaagi sa pagpakatawo ug pagpakamatay didto sa krus. Himoa kami nga imong mga saksi atubangan sa mga tawo pinaagi sa pagsunod sa iyang panig-ingnan. Mahimo unta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong Anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti aron mahibalo akong modasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako mosupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot mohampak kanako ug ang akong aping ngadto sa mamilagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa ug gitaon ko ang akong nawong ingon sa batong bantilis ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nako, nangyamit ka nako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabil, naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwasa siya kaniya. Palingkawa siya kung nahigugma siya kaniya. Diyos ko, ngano Nimo akong gibiyaan? Daghang mga iro naglibot kanako. Gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makaihap ako sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan? Ilang gipanagbahin alang kanila ang akong mga sapot. Ug sa akong bisti nagripa sila. Apan ikaw, O Ginoo, ayaw pagpalayo kanako. O hinabang ko, dali sa pagtabang kanako. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan? Isangyaw ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuonan. Sa taliwala sa katilingban, daygon ko ikaw. Kamo nga mahadlokon sa Ginoo, dayga ninyo siya. Kamong tanang mga kaliwat ni Jacob, himayaa siya. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan? Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo bahin ni Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo ug maiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga gipasikad sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamatarong nga nadawat ko pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Pagkamatarong nga gikan sa Dios o gipasukad sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Ingon man nga makaambit ako sa iyang mga pag-antos ug nga mamatay ako sama sa iyang pagkamatay, uban sa paglaom nga ako banhawon. Wala ako magpasabot nga nakab-ot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako pagpaningkamot sa pagkabot niini, kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Hinuon, mga igsuon, wala gayud ako maghuna-huna nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo ko aron makaabot sa dag-anan. Busa nagdagan ako diretsyo. Gayod sa dag-anan, aron maangkon ko ang ganti nga mao ang pagkatinawag sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Daygon ka, O Kristo, Hari sa himaya. Daygon ka, O Kristo, Hari sa himaya. Ang pasyon sa atong Ginoong Kristo sumala ni San Mateo. Dayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus nagtindog atubangan sa gobernador o gipangutana siya sa gobernador. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo. Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeyo. Busa mingon si Pilato kaniya. Wala ka ba makadungog sa tanan nilang mga sumbong batok kanimo? Apan wala motubag si Jesus bisag usa ka pulong. Busa natingala pag-ayo ang gobernador. Matag Pasko sa mga Hudeo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahona, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila. Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? Kay nasayod siya pag-ayo nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon, "Ayaw paghilabti kanang tawhana nga walay sala, kay gabii pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya." Ang mga tao gidani sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeyo sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas ug ipapatay si Jesus. Apan nangutana ang gobernador kanila. Kinsa man ni ining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag. Si Barabas. Si Pilato nangutana kanila. Nan, unsa may akong buhaton kang Jesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag. Ilansang siya sa krus. Apan si Pilato nangutana. Unsa may iyang sala? Unya sa makusog nga tingog naninggit sila. Ilansang siya sa krus. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo ug hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siyag tubig ug nanghunaw atubangan sa mga tao ug miingon. Wala ako'y labot sa kamatayon ni ining tawhana. Inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami ug ang among mga anak maoy dat-ugi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas ug si Jesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilansang sa krus. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang bisti ug gisuloban sa bisting dagtom pula ug naghimo sila korona gikan sa mga sanangang tunokon ug gipahaom nila kini sa iyang ulo ug gipabitbit nila siyag bugang sa iyang tuong kamot. Unya nanluhod sila sa ilang atubangan. Ug gibugal-bugalan siya. Miingon sila, "Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo!" Unya gilud-an nila siya ug gikuha nila ang bugang ug gibunal sa iyang ulo. Human nila siya bugal-bugali, siya ilang gihukasan sa bisting dagtong pula ug gisuloban sa iyang kaugalingong bisti. Ug unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa siyudad, isugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene. Ug gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Unya nahiabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang Dapit sa Kalabera. Didto ila siyang gitunolag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya moinom niini. Unya gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagig ripa. Human ni ana, naglingkod sila ug nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo, gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya: "Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudeo." Unya tupad kang Jesus, gilansang nila sa mga krus ang duha ka tulisan, ang usa sa ilang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nanglabay, nagyango-yango sa ilang ulo ug gibiay-biay nila si Jesus. Sila miingon, "Ikaw ba katong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon, kana og sa krus." Gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga punuan sa mga Hudeo. Sila miingon, "Giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaog siya karon sa krus, mutuo kita kaniya. Misalig siya sa Dios ug miingon nga siya anak sa Dios. Ambi, tan-awon ta kon ang anak muluwas kaniya karon." Bisan gani ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibuok yuta ang kangitngit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagka 3:00, mituwaw si Jesus. "Eli, Eli, lema sabachthani?" Nga sa ato pa, "Dios ko, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako?" Ang ubang mga tao nga nagbarog didto sa nakadungog kaniya ug miingon sila, "Nagtawag siya kang Elias." Diha-diha usa kanila midagan ug mikuhag espongha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kang Jesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, "Ayaw una, tan-awon ta kon moanhi ba si Elias aron pagluwas kaniya." Unya si Jesus misinggit na usab ug namatay. Palihog mangluhod. Siya gayud. Unya, Ang tabel sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos ug natay-og ang yuta. Nangapikas ang mga bato, ang mga lubnganan nangaabli, ug daghang balaang tao ang nangabanhaw. Nanggula sila sa ilang lubnganan, ug tapos mabanhaw si Jesus, miadto sila sa balaang siyudad, ug didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang mga sundalo nga kuyog niya sa pagbantay kang Jesus nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo. Nalisang sila pag-ayo ug miingon: Siya gayud ang Anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Karong Domingguha, atong gitapos ang atong kasaulugan sa Kwaresma nga mao ang pagpangandam, kay kita misulod naman sa mga balaang adlaw, ang balaang adlaw sa Semana Santa, diin himuon sa atong Ginoo ang dalan sa pag-antos, kamatayon, apan usab kini magdala sa iyang pagkabanhaw. Ug kining kasaulugan sa Semana Santa atong gisugdan pinaagi sa pagbendisyon sa lukay ug pagbasa sa relato sa Pasyon. Ambot kaha kung naa nay namaligyag lukay nga nasgawas, pero kung ugaling duna na kamoy dala, ato kining panalanginan inig tapos nining atong santos nga misa. Sa karaang liturhiya sa simbahan before Vatican II sa 1960s, ang mga pagbasa sa Pasyon human gayud niini, sugaton kini sa dakong kahilom. Walay pamalandong or homily nga himuon sa karaan nga liturhiya before the 1960s. Nganuman, kay sa adlaw sama karon, ang pinakalanog nga tubag sa pulong sa Ginoo nga gisangyaw sa atong liturhiya nga atong nadungog, ang pag-antos ug kamatayon ni Jesus, ang lanog nga tubag niini mauman ang kahilom o dakong kahilom, kay ang mga panghitabo sa pasyon sa atong Ginoo makaduslak gayod sa atong kasing-kasing. Unsa kadako sa pag-antos sa atong Ginoo para nato. Ang mga pulong sa atong ebanghelyo karon mao kini nga siya namatay tungod og alang kanato. He died for us. Daw mao kini ang mag-summarize sa atong taas-taas nga ebanghelyo. Gani short form ang atong gigamit karong gutlua sa maong misa. Pero duna pa gyud kini long form, no? Ug ang mag-summarize niini mao ang mga pulong, "Siya namatay tungod og alang kanato." Mao kini ang atong saulugon karon sa Semana Santa. Siya namatay alang kanako, alang kanimo, alang kanatong tanan. He died for us. Siguro makadaghan na tang higayon nga nakadungog sa maong mga pulong. Pero ang ato untang mga kasaulugan karon makatuhop, makaduslak sa kasing-kasing tungod sa atong gisaulog ang kamatayon sa atong Ginoo. Dunay sugilanon sa duha ka managsuon nga nagpuyo sa maurang apartment. Ang magulang usa ka igsuon nga honest, hardworking, God-fearing. Unya ang iyang manghod is the exact opposite. Dishonest, no? Kanunay magpakita sa iyang mga dautan nga buhat, magdalag pusil, mga drugas ug uban pa. Daghang mga kagabhion nga ang manghod muuli sa ilang apartment nga hubog, daghan og mga gidala na cash, ug ang iyang magulang kanunay gyung muhangyo niya nga mag-usab na sa iyang kinabuhi ug magpuyo na sa disente nga kinabuhi. Pero ang manghod dili gayud maminaw ni ining maymay sa iyang magulang. Usa ka gabi ini ana, ang manghod mi uli sa ilang panimalay nga ang iyang pusil nag-aso pa ug ang iyang sapot napuno sa dugo. Miingon siya, "Nakapatay ako og usa ka tawo." Pipila lang ka minuto diha sa ilang balay, miabot na ang mga pulis ug ang duha ka managsuon nasayod nga wala na gyoy eskapo para sa iyang igsuon. Mihangyo pa ang iyang manghod, "Wala nako tuyua nga patyon siya." Mihangyo siya sa iyang magulang, "Tabangi ko kay dili ko ganahan mabalhog diha sa prisuhan." Dili siya buot mamatay. Karon ang mga kapulisan padulong na musaka sa ilang apartment, nagsugod nagpanuktok. Ang magulang nga igsuon duna siya'y idea. Iyang giingnan ang iyang igsuon, "Mag-ilis ta og sapot. Ako'y sulob ni anang imong madugoon nga sapot og biste. Ikaw sulob sa akong gisulob karon." Pagsulod sa kapulisan, gidakop ang igsuon nga magulang. Gidala siya sa hukmanan ug gipadangatan sa silot sa kamatayon. Siya namatay, apan ang iyang igsuon nabuhi kay siya nagpakamatay man alang sa iyang igsuon. Mga igsuon, kung maminaw ta ni ining maong sugilanon, usa kini kasugilanon nga naghisgot og krimen ug kamatayon. Basically, usa ka sugilanon sa tinuoray nga gugma. Ang magulang mao si Kristo, ang manghod kita tanan. Kita maoy angayan nga mamatay tungod sa atong mga daotang binuhatan. Apan gisulob ni Kristo ang madugoon nga sapot aron siya maoy mamatay puli kanato. Ug kini gayud maoy pulong nga giingon sa balaang kasulatan. "No greater love than this, than to lay down one's life for the sake of the beloved." Kita maoy hinigugma ni Kristo nga siya nagpakamatay alang kanato. Unsa kaha ang tubag sa manghod ni ining gugma nga gipakita sa iyang magulang nganha niya? Unsa kaha ang gipaabot nga tubag ni ini? Siguro ta nga siya mapasalamaton. The response of the younger brother should be gratitude. Ug ang iyang pagkamapasalamaton tungod sa pagkamanggihatagon sa iyang magulang nga maoy miula sa iyang kinabuhi in place of him, maoy makapadasig niya nga magbag-o sa iyang kinabuhi. Because he would be most ungrateful if he would continue living a life of sin and crime. Ang iyang pagkamapasalamaton maoy makapabag-o kaniya. Ang iyang pagkamapasalamaton maoy magahimo nga buhi sa iyang panghandumanan ang iyang igsuon nga magulang. No day should pass that he should not remember his brother who died for him. Ingani usab ang awhag alang sa tagsa-tagsa kanato. Si Kristo maoy magulang. nga nagpakamatay kanato nga mga makasasala. Ug ang ato untang tubag sa iyang dakong gugma mao ang pagka mapasalamaton. But our gratitude should be translated to this, nga ang atong kinabuhi sa atong pagkamapasalamaton mao untay mutukmod kanato to hate sin, nga maoy hinungdan nga ang atong Ginoo namatay. Ang atong pagkamapasalamaton mao untay makapatukmod nato to leave behind our wicked life, our wicked ways of thinking and doing, sama sa manghod. Ug mao unta kini makapadasig nato nga atong puy-an ang usa ka kinabuhi subay sa kinabuhi sa magulang nga mao ang atong Ginoong Hesus nga nagpakamatay tungod og alang kanato. Ang atong kaluwasan bug-at, madugoon. Mao to nga ang pulong sa atong Ginoo iya gayod nga nasinati diha sa atong salmo, "Nganong gibiyaan mo ako?" Ang atong kaluwasan bug-at ug atong nadawat kining maong mga pulong, "Dili pinaagig bulawan kita gitubos, kansang bili mukunhod. Apan pinaagi sa dugo ni Kristo, kansang bili walay sukod." Mga igsuon, musulod na kita sa mga adlaw sa Semana Santa. Ubanan ta ang atong Ginoo sa iyang dalan sa pag-antos, ug sa atong pag-uban kaniya mao untay makapatukmod, makadasig kanato sa pag-usab ug pahisubay sa atong kinabuhi diha sa iyang kinabuhi. Amen. Atong bag-uhon karon ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misakas sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagbanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang atong hari misulod na sa iyang siyudad. Ang atong mga lukay ug mga singgit sa pagpasidungog nagkawagtang samtang ang mga pulong sa Ebanghelyo nagsugid kanato sa sugilanon sa iyang kasakit ug kamatayon. Ato karong dad-on ang atong mga pag-ampo ngadto sa Amahan pinaagi sa iyang anak nga iyang gitugyan alang kanato uban sa gugma nga dili nato masabot. Kita moingon, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga nagasunod sa atong manluluwas sulod niining Semana Santa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan o kanasuran nga nangita og kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga nag-antos sa bisag unsa nga mga kasakit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsulon, mapamalandungon ug mapasalamaton sulod niining pinili nga mga adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kapahulayan sa mga matuohon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo ug Amahan, uban sa malinawon nga kaisog nagpakamatay ang imong anak alang kanamo. Hatagi kami og bahin sa iyang kusog samtang among gipadangat nganha kanimo. ang among mga pagampo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit nun namong Amahan, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, kaniling bayad, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata himoa nga among kaluwasan, dawata himoa nga among kaluwasan. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug pagmaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagpasakit ug pagpakamatay ni Jesus, imong bugtong anak, maghimo unta nga makapahimuot kami kanimo, kun kami ra wala kami mahimo, apan tinabangan ni ining iyang hingpit nga sakripisyo, makab-ot unta namo ang imong gugma ug kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, gitahan niya ang iyang kinabuhi didto sa krus, aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapas sa among mga sala, ang iyang pagkabanhaw nakakab-ot alang kanamo sa kasantos sa kinabuhi. Busa uban sa panon sa mga anghel, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo." Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako." Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik namo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubut-on latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Manunubos. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among Manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo." Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaa usab. Ipakita ta ang pag-inigsuonay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy-i kami, kaloy-i kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mga ayo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa Labing Balaang Sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Padulong ang kagabhion ug ikaw ang adlaw sa kanunay, O Ginoo, paabuton ko ikaw ug ikaw, O Israel, magpaabot ka kaniya ug sa saad nga ikaw pagaluwason. Kay labaw ang iyang kaluoy sa imong kadautan. Kun ikaw mahinulsulon, pasayloon ang tanan. Ug ikaw, O Israel, magpaabot ka kaniya ug sa saad nga ikaw pagaluwason. Kay labaw ang iyang kaluoy sa imong kadautan. Kun ikaw mahinulsulon, pasayloon ang tanan. Magampo kita. O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tungod niining mga balaang gasa. Ang kamatayon sa imong anak naghatag kanamog paglaom, naglig-on sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimo unta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan ug magdala unta kanamo ngadto sa kaluwasan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Ang atong mga pahibalo, ang una, Ang atong second collection sa miaging Domingo alang sa second progress billing sa atong mga architects niabot og 48,039 pesos and 25 centavos. Ang ikaduha, mao kini ang nadawat sa box, piso sa Caritas, March 12 to March 19, 11,462 pesos and 50 centavos. Ikatulo, mao kini ang mga nadawat nga donations para sa atong church project sa buwan sa Marso 1 hangtod 18 nga miabot og 105,900 pesos. Anonymous 2,000, MLA 1,000, Evelyn Rivas 10,000, Anonymous 2,000, Natalia and Norafe 2,000, Lagrimas Baklay 500, Anonymous 5,000, Mars Clarita Sevilla 1,000, Mr. and Mrs. Kainya 2,000, Anonymous 2,000, Anonymous 1,500, Joel Lato 5,000, Sosoters Nanay 500, Anonymous 200, Brucol Family 500, Zavia Cabonillas 3,000, Regina Porlas 1,000, Roquiza Labares 1,400, Elenita Hawarban 1,000, Ara Urasong 500, Carmelita Mendoza 1,000, Mel Cargo Center Corporation 20,000, Mrs. Clarita Sevilla 500, Edith Sanchez 10,000, Patricio Fortuna 10,000, Anonymous 500, Academia de San Jose 5,000, Anonymous 2,000, Aldrin 500, Alice Laput 1,000, Anonymous 1,000, Daughters of San Jose 10,000, Anonymous 1,000, Anonymous 100, Mrs. Guerria and Family 1,000, Anonymous 1,000. Ikaupat, ang atong mga extraordinary lay ministers of Holy Communion nag-awhag usab sa mga amahan ug mga hamtong nga lalaki sa pagpangalagad usab sa simbahan pinaagi ni ining ministry. Palihog duula si Brother Gabriel Hidalgo, atong lay minister president, alang sa dugang kasayuran. Ikalima, ang NSSJP adunay mga miyembro sa Parish Intervention Family Collaborators or PIFC sa Seminario Mayor de San Carlos, Archdiocese of Cebu. Mao kini sila karon ang atong mga volunteers sa atong listening ministry. Kung ikaw nag-antos sa kabugaton sa kinabuhi, problema sa pamilya o nagkinahanglan og tawo nga maminaw sa kinasingkasing, ang listening ministry anaa alang kanimo. Kini usa ka luwas og kumpidensyal nga lugar diin ikaw mahimong maminaw ug madungog nga walay paghukom. Makita nga ang atong listening ministry diha duol sa opisina sa simbahan. Adunay mga volunteers Monday to Saturday o tawag sa parish office. Ikaunom, adunay ipahigayon nga medical dental mission karong umaabot Abril 11, 2026 sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon adto sa Academia de San Jose. Mao kini ang mga mosunod nga mga service offered: Medical check-up, blood sugar testing random, dental, tooth extraction, hearing exam. Libre kining tanang serbisyo ug may mga medisina nga ipanghatag. Ikapito, mao kini ang mga schedule of activities sugod Marso 30 hangtod Abril 5. March 30, Holy Monday, Lunes Santo. Pagpangumpisal, alas 9 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Alas 8 sa gabi, Lenten Recollection by Reverend Father Romeo Disuyo uban sa tema Understanding the Holy Eucharist. March 31, Holy Tuesday, Martes Santo. Pagpangumpisal sa alas 9 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. 7:30 p.m., Station of the Cross at the streets. All Mass schedules remain the same. April 1, Holy Wednesday, Miyerkules Santo. Pagpangumpisal sa alas 8 sa buntag hangtod alas 12 sa udto naay alauna sa hapon. Hangtod alas 4 sa hapon. 5:30 p.m. Mass and procession in honor of the Pasos. All Mass schedules remain the same. April 2, Holy Thursday, Huwebes Santo. Start of the first day of Easter Triduum, 6:30 a.m., Tinieblas. Pagpangumpisal sa alas 8 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Alauna sa hapon hangtod alas 3 sa hapon. Alas 4 sa hapon, Mass of the Lord's Supper, washing of the Apostles' feet. 6 p.m., transfer of the Blessed Sacrament to the Señor de la Cena altar. The public adoration of the Blessed Sacrament will end promptly at midnight. 8:30 p.m., Visita Iglesia, the parishioners to San Roque Parish, Subandako, Mandaue City. April 3, Good Friday, Biyernes Santo, second day of Easter Triduum, 6:30 a.m., Tinieblas. Pagpangumpisal sa alas 8 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. 12 noon, taman alas 3 sa hapon, reflection on the Siete Palabras. Simulcast from the Cebu Metropolitan Cathedral. 3 p.m., Veneration of the Cross and Holy Communion. 5 p.m., Procession of the Santo Entierro. After the procession, the image of the Santo Entierro will be venerated at the altar. 9:45 p.m., Procession of the Soledad. April 4, Holy Saturday, Sabado de Gloria, third day of Easter Triduum, 6:30 a.m., Tinieblas. After the Tinieblas, the veneration of the Santo Entierro will be continued at the Our Lady of Manaoag Chapel. 8 p.m., Easter Vigil, blessing of fire and water. People can bring water to be blessed. April 5, Easter Sunday, Domingo de la Resurrección. 4 a.m., Sugat at the Rizal Bonifacio Stage. 4:30 a.m., Easter Mass, Propulo. The 5:30 a.m. Mass is canceled. All other Masses schedule remain the same. Ug sa katapusan, kung buot kamo nga mo-donate para sa atong project, pwede kamo makikita ni Father Ian Fel Balangkig, atong project in charge, alang sa dugang impormasyon or ihatag ninyo inyong donation sa opisina uban sa resibo. Or you may write your check or deposit your donations directly at our BDO accounts. The Roman Catholic Archbishop of Cebu, National Shrine of St. Joseph, BDO account number 001-718-019-923, or National Shrine of St. Joseph, BDO account number 001-718-019-850. As promised sa miaging Disyembre ug iapil sa atong ipakita during stakeholders meeting. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Kung duna kamoy dalana nga lukay, ato kining pagabendisyonan human sa katapusang panalangin. Pwedeng anhi lang mo unya sa atubangan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab ka. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong bendisyonan karon ang mga palma ug lukay. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sulod sa 5 ka semana nangandam kita pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug penitensya alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagkatigom kita aron pagsugod niining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron. Tibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundo nato siya sa buhing pagtuo. Kun makighiusa kita kaniya dinha sa iyang mga pag-antos sa krus, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab. O Dios nga makagagahom, nangamuyo kami kanimo, bendisyoni kining mga lukay ug mga palma ug himua kini nga balaan. Karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon kang Jesus nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo aron usa ka adlaw ni ana mudangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Hosanna sa anak ni David, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O Hari sa Israel, Hosanna sa kahitasan. Ang mga bata sa Jerusalem, samtang nagabitbit og mga sanga sa mga olibo, misugat sa Ginoo. Naninggit sa pag-ingon, "Hosana sa kahitasan. Hosana sa anak ni David, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O Hari sa Israel, Hosana sa kahitasan."